Dinosaur daw. Wala kay dinosaur, di namin manlok ni mo. Ito na mo nga ni resign na mong dinosaur. No. Baka niya pagkaon. O bebe, bebe. Dinosaur! Hawda, gini mo mapuksa sa kong mga kalaban, oy! Langan! Bilip bigay ko ni mo dinosaur ba kay mulaban jud ka bisa ginagdaog na ko nila. Ako pa? Ako ba, tigluwas ni mo no. Dili po ko gusto nga mapahamak ka nila. Gani no, bilip gigay ko sa imo ano. Kay pag na ako'y pabuhat si mo ha, dili jud ka mo dili. Ayaw naghawa sa kuha ha. Kana lang, nagplano na ko nga mo resign ko. Ni, nganong mo resign man ka? Ikapoy na magugugukod sa ilaha god. Ay, wala na ko'y tagapagligtas, ani. Pasensya na jud Joyax, kay di na nako makaya. Kailangan ako magpahuway. Ay, may impas na pagkuhanin nila takloy karon og pipot. Ikaw say bahala Joyax, dako na bitaw ka na, nabitaw kay buot. Sige na lang, oy. Buhaton lang na ako ang tanan para dili na ko nila maisahan. Pero, pag ilan na pag kong kuhaan og makaon, wala na muluwas sa kuha. Gamita ang katugitudlo nako nimo sa una. Total dako naman ka, dili na ka magsalig sa kuha. Ay, sige dinosaur. Bye-bye. Luoy ang Joyax oy. Sige lang Joyax, kabalo ra ka sa teknik kung daog-daogon ka. Unsaon ta man imong dinosaur gikapoy naman. Sige Joyax, babay na. Ini, timing. May resign ang dinosaur ni Joyax. Baka hindi na tagupuron sa dinosaur niya. No? Karon ka Juyax. Imo de ming gipagukod-gukod sa imong dinosaur ha. Karon kay wala na imong dinosaur. Bantay lang na imong makaon sa mua. Karon ka Juyax, kami na pud ang mugukod nimo. Tara, panahon na para maganti. Tara. Saan naman ang kanayron oy? Asa nang pag kamutagoan ni mukaon? Si kuwaon na po ito na napipot ba? Huwag ni takloy. Kuya, ba ito silang mga panimhot? Ay, alam ko na. Gamiton din ako tong teknik na gihatag ng dinosaur. Dili. Sure ko. Dili sila kita si Takloy o si Pipot Ria. Eh, ako na ini Rio. Dili ko mukaon. Ah, basta ka dali bay. Tahan be. Wow. Kalami. Lawan na yun ako be. Kaon ka Joyax. Nagkaon-kaon dahil ka ha. Nagtuo ka gini ka na mo masakpan. Sakpan gahapon ka do kay namig GPS sa utok mo. Ano ba ka Juyax? Uy, Ano ka kung baon na ron? sige. Ha? Bay lamig. Takloy! Nagkaon-kaon na may ka. Oh, wag ni. Right ko. Uy, nanap po na sila bay. Mga labot po sila ang pagkaon. Pero, dili mo kaya labot sa kumakaon. Ginahan mo ko yung dinosaur. Dinosaur daw. Wala kay dinosaur, di namin manlok ni mo. Ito na mo nga ni resign na mong dinosaur. No. Baka niya pagkaon. O bebe, bebe. Ah, ambi na ako makaon. Bakit kuha mo na ninyo? Ano daw mani? Panin ka mo. Ah, gikuha na po na akong makaon, bay. Wala na po yung dinosaur sa kuha. Uy! Bingkot! Bingkong! Ano na ni? Ang teknik na gitulong ng dinosaur sa kuha. Ang sili. Laguyo! Ulit na kayo ha? Yung kuha ng makaon ha? Karoon lang mo. Mga bapa. Asa mo nang bahay nana? Asan ba ito? Iyaha ba? Gagi, boy. Bayinon, magyambal. Ay, bitaw ka.
Umuta oy. Hupya giday bay. Oh, sige na, kauno na na to. Pansin mo? Parang kayo. Hoy, nausaray mo. Imog na nimog sili ang pano. Parang kayo. Ay, halang dito. May tubig ko. Ay, halang day. Tanawa, mga dalo, mga mabot, mga ilugan, di mong makaon. Halang no. Mo nang teknik ni gitudlo ni dinosaur sa kuha. Hanggang sa huli.